Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pit sa 17 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Mga Kristohanon sa Nepal naglaom nga sila mahatagan og pagtagad sa bag-ong pangagamhanan. Gilauman sa mga Kristohanon sa nasod sa Nepal nga mahatagan sila og pagtagad og proteksyon batok sa mga extremist groups. Gitanaw sa mga Kristohanon ang kasamtangang eleksyon sa nasod isip pamaagi aron nga mahatagan sila og pagtagad sa bag-ong pangagamhanan. Adunay mga Kristohanon nga nagpadayon sa pagkamaigmat aron nga mahibaluan ang kalihukan sa mga katawhan batok sa mga Kristohanon. Mainumduman nga ang Nepal usa sa mga Hindu nation nga nataho sa tibok bahin sa kalibutan.